naabot na mi diring dapita guys sa Hanopol. Pagpamista na mo ani guys nya taw-taw na ni nga video kay ang pag-upload na ho ani guys kay na-copyright ko nya di man gani ko ganahan og mag-copyright ko akong gidelete. So mao ni ang ganap na mo sa pagpamista sa Hanopol. O mao ni guys naglakaw-lakaw na mi kay mangita mi og kapamistahan. Bitaw guys, dinhi napita guys kay nanguha mi og kalbasa guys kay dad-o nilang Jocelyn sa Danau kay way kalbasa sa Danau. Mga tapulan ang taga Danau mao na nga magpangadyo-pangadyo na lang sa silingang lungsod. Ay, di ko kamao mo voice over guys. Unsaon man tani nga makamao ko? So karon guys kay ari na sad ta sa buswak guys kay ningari mami sa Hanopol double purpose man ning amo ug unsay amo ang target diretsohon na mo pamista og pangaligo diri sa giingon nila nga Bugwak Spring. Oh. Bugwak Spring ang amo ang gingari guys unya nagnama may mga dala nga mga pagkaon, kamote, saging, kanon, kilawon ug bangos. Sa tinuod guys, ako diri guys, wa jud ko kahilisi pero wa ko nalingaw tungod kay wa tay forever diring dapita guys kay naa sa hilit. Kapoy, jud voice over di anta ko gusto mag voice over kay di lagi ko kamao. Saon man eh. O magpusing-pusing lang ta diri kay mo na gingon nila nga wa tay forever diring dapita. Pero bitaw guys, ay nindot ba ya diri unta guys kaso lang mahadlok ko guys kay agpikas og pikas pulos mga kakahuyan murag imong pamati murag nadyoy banakon nga nagsunod-sunod nimo sa imong likod ba guys nya sa tinuod guys murag kani mga bata mao ra jud nalingaw diri dapita kay sila ra may naligo unya ako si Jima ug si Jocelyn ug si Bisa ba tong isa ay basta ang mga dagko wa jud mga ligo sila ra ang mga bata rin naligo guys nya dinhi laging dapita mo may lang giingon nga nindot kundi ay ning Bugwak Spring kay kinabugnawan tinuod man jud guys bugnaw kaso lang na ay daghang kahoy nga murag mahadlok ta nya kaning time mapud guys pagari namo grabe kaadyo kadagom muna nga usa sad ka rason nganong wa ko maligo or wa mi mangaligo tungod kay galing unya ba o kanang sa ibabaw kusog kay ang uwan nya samantalang kami nami sa ubos wa ta kahibaw unsay dagan sa kanang kuan ba galing naguwan